You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Our number one radio station. Always playing the best music to your soul. 95.3. Or 95.3. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himuon siyang bahandit, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Bayog butag. mahanaw ang Salamat sa Ginoo sa bisag natakusa. Ang Ginoo na uban nagbantay sa ato nga pagkatulog gikan sa kagabion. Ang atong oras ikson alas 4:30 na sa kabuntagon. Happy Sunday sa tanan. 11 na sa tanan atong kaigsunan dinhi sa Balok, dapit sa Pilipigan, o dapit diya sa Kantoy, sanglit nining adlaw. May pirmerong adlaw sa pag-open sa House Church sa Manimalay ni Brother Mario Ilig o ni Sister Roslyn Romano Ilig. Mula na akong pasalamatan ang Ginoo sa mga bulaton na iyahang bipiyal sa mga alagad sa Dios. Nagtuo ko igsoon nga dili lamang sa mga area na ato nga pagahimuan o mga panagtigon, kundi doon na pa'y mga area nga nagapalibot din nga matukuran o mga kasimbahan o daghan na magapagamit o daghan nga mga magwawali nga pagagamiton ng Ginoo din nga ginapos ay butay sa tanan usab sa tanan karon nga nagawan sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. O nagbunta ko sa tibok ng Manimalay sa ato among tulog ang mga anak, sa akong uganan, sa ako ang uganan ni Papa Oswald Agaw, sa tanang konteksyon din sa Balog, dapit sa Pilipigan, ang Tulipay Pastora April May, Pagturan, sa akong mga panagtigong niya, hapon usab ya sa Manimalay, sa mga ilhig pamilya sa dapit sa Kantoy. Mga regular na siya nga tigong every afternoon. Ika diri sa Balok sa Buntag, pagkahapon dito sa dapit sa Kantoy. Masalamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan karon nga mo flight ikan sa alas 7, sa alas 11 kadto na sa kagabion. Ano na yung mga OFW karon ini mga dawa nga 57 ka mga OFW nga mo flight gayud gikan gayud sa Makati City gikan diya sa Naiya Airport mga kaigsunan tuig sa laing mga nasod. Usa ni ana kung wife may exhaust karon alas 11 ano na sila may ilang schedule sa flight gikan gayud sa Naiya Airport exhaust going sa Saudi Arabia. O naga kumana ready na ang ilang mga bagahe nila nang i-packing o niya nining alas 7 sa buntag
dalo na gid sila sa service gikan sa ilang accommodation uwi sa airport mag-aisunan alang sa pagpanganak. Salamat sa Ginoo sa tanan karon na nagwatch karon sa Facebook Live si Roel Sanipa o sa tanan nga mga Sanipa family o ni Brother Jelon Mingito Garcis from Lapu-Lapu, Cebu. Ang punta ka ni mo diha Brother Jelon o kadumi si Minsay malipayong kapuntagon pastor balay ko ang Dios. Hapon igsoon wala lang ko ka live malanganin man ko oras kaya ako na duty igsoon alas 7 man una nga pagabundanin ako kahapon niabot ko sa eskwelahan o alas 6:50 ising ko isang sabon tawag so doon na lang may 5 minutes ang ako kapit ko ma-absent sa oras so wala nga dili masag na ito may balat ang atong lakaw na panahon mga kaigsunan nga babiriyahan ta bisan nindot ng kasada maputlan ka kadina mahiusan ka maputlan ka glak sa kadina ang latras ni kagbalik igsuon kaya di mo na kulagan ang motor makuha ka kadina maputlan glak muna ka mahiusan sap na magsige kong dalag-dalag bumba igsuon kanang bumba anong na yung naa sa motor mga kaigsunan mula madala ra pagbumba madalang pagbumbag hangin igsuon maabot pag kita ubi na gyud maigsuon ilis gyud tag interior niya lagyo man kayo og mga naryo distansya yang ang tulog ang tabla pag goyod sa imong service pension mo nang maingon ka maperiyahan imong motor maingon ko na nga sa pasiaw kay sobrang nakabalos man imong motor kabalos man pa asakripisyo ba unang maingon ta magagsuran kanira pag motor mo ay sige na itong sakyan balos sa picture. Maraming kita mong kaigsunan sa tanang karong nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Maing puntag kanyang tanang happy Sunday hapit sa City karon mauri Pirmero Domingo sa Abril o niya Abril Maison upat rabiya ka Domingo at ang hinugluman ang Abril upat ka Domingo o upat ka Sabado nakuhaan na upo sa kasabado nakuhaan na sa ka-Domingo karon kay mahuman mag-yuning Domingo ha karon kay dali ra maning oras munang happy Sunday sa tanan kay labi na sa tanan nga mga kagalaan o mga follower o listener o sa tanan nga napinaw sa site FM 95.3 happy Sunday kaninyo hindi na ito ikalimtan ang Diyos mismo may pahulay sa ikapito na mag-apo sa tamang eksoon atong pasinunggan ng Ginoo o pasalamatan ilabi na sa mga off-flight karon nga 50 city ka mga OFW even sa naglain-lain nga mga schedulist nga ilang flight bukan sa alas 7 dunay mularga o alas 7 alas 11 o alas 8 tingali to sa kagabi o ato silang dalon des mga pag-ampo protektado sila sa ilang pagbiyahe ikan kayo sa gahong sa Ginoo matag biyahe nila sa mga sakyanan ng ilang sakyan ikan sa accommodation center tuwing sa airport sa Naiya o ikan sa Naiya tuwing to Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo sa mga pagwas karon Ma'am Ann Fuentes Cabana o sa tanan nga mga Fuentes o sa tanan nga mga Cabana family Mag-uban-uban na sa akong nga programa ang imong tulong bilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa isabang nga programa ni Reverend Gideon Candelario ang pulong mo kinabuhi ko o inyong i-search ang pulong mo kinabuhi ko o inyong i-search ang ngalan Gideon Candelario makita ninyo ang profile o sa ako sa mga profile inyo lang i-search ang Sapre Candelario pero ang ako igamit karon kanang nailogo sa loyo kay daghan kayo kong account mao na ang mga magtutulong ako sa kauban diya sa eskwelahan dili sa nagapalitan nako iko kani ako
testigo ni Negrana. Gawas account ako ron kasi na ko gigamit nga dunay Shine FM Bias Luyo online ako account kayo. Munang daghan kayo magahinon di naman na makontak na si Sapre. Sa pagkontak na so na dili naman to active to inactive man na iso to ako mga account na ba. Para nga ato pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga kayuhan kayang yatag sa iyang pagbantay, sa iyang pagproteksyon. Ilabi na sa mga pagpanarabaway sa mga ato mga tigalaan nga mga Pinay nga mularga karon atong ipadinom si Quintay City ka mga OFW ini mga lawa muna nga dili lamang kay paura na kay halos biya kada semana doon na going mo flight maingon sa Saudi Arabia isa o sa lain pang mga nasod ya sa Oman sa Dubai muna nga ato sila nga paluyuhan kanunay diya sa mga pagam pagod sa mga nagkong trahedya labi na sa Taiwan may igsoon sa labing halang ako kayong kalamidad o disaster nga miyabot mag-ampot ang mga kaigsoon natin matag pa sa minsay sa awit ang mudagob sa labing halang nun hindi yun niya pasagdan labi na sa mga flight pero ang Ginoo magabantay kaninyo mag-ampot ang labing gabahanan kung mahigong maon ka nga Diyos Ama huwag huno huwag bukas ang among pagpasalamat ka huwag huno ang amo ang paghimaya panday ka na kami mo Ama tungkol kay ikaw ang nakuban ka na mo huwag ikaw nagproteksyon ka na mo sa among pagkatulog sa panahon sa kagabion o aniang kami ang nagapasalamat kami mo uban ang pagdahig sa imong buhay na nanan. Salamat o Diyos imong pag-iguban sa tibok na pagpanimalay sa tulong na mga mga anak sa kumugangan mapauswan sa tanan na mong mga kaigsunan dini sa balong dapit sa Pilipigan hidin by Pastora April Minapagsuran o sa pag-ablin o sa karon sa bagong house church diyan sa dapit sa kape sa panimalay ni Brother Mario Ilhig Sister Roslyn Romano Ilhig o sa tibok nilang panimalay o sa uban pang mga katawhan diya sa mga dapit sa kape ikaw Diyos magapamuhat kanila ngadiin sa maong nga panagtigo kumahikapon ang mga katawhan sa mga dapit ang ilang kasing-kasing nga muduol diya sa balay alam ko anang labaw sa tanan sa panimalay ngadiin pagahimoon ang maong house church Iblis ang kinabuhi sa mga elite families na declare blessing sa matako sa kanila labaw sa tanan sa mga kasipit nga mga panimalay o sa tanan nga naminaw o nakasunod niining maong Shine FM nga diin ang imong mga pulong ang itagdapit mo na maghatod ka na mong kalikon kadasig diya sa pagpangalaga adunay paglaom ikan kanimo pinaagi sa mong nahibalan pinaagi sa balang kasulatan. Salamat o Diyos nga bisan pa man sa pagbiyahe karon sa akong wife o sa tanan niyang mga kaubanan kung adunay mga schedule nga ilangan iagad o Diyos gikan sa buntag gikan sa alas 7 alas 11 na sa alas 8 sa kagabi Lord ipadalaan nimong mga anghel nga diin may magatabon sa ilang mga kinabuhi gikan dinhi sa Pilipinas gikan sa airport sa Naiya even gikan sa accommodation center sa Makati City ipadala o Diyos ang manulibuan ka mga anghel aron sa pagproteksyon pagpantay sa katapusan nila ng mga kinabuhi kadin mahidangan sila sa ilang destinasyon karon napuno sa kadaugan puno sa kasiguruhan nga mahiabot sila sa ilang kasatagsan ng mga employer nag-ipin mga gasgas o mga unsan nga wala dilit yun imaganang kanila amahan tungod kay protektado sila o kinabunan kayo sa imong mamili nga doon. Salamat o Diyos nga kalikod kanasig ilang yung masinati labaw sa tanan sa ilang matagusan ng mga pamilya nga nabilin sa ilang kasatag sa mga pinayanan nga dunay kadasig kalikod diya sa pagpangalaga ng anak kanimo labaw sa tanan diyahi kanunay ang ilang mga pamilya nauntak while sila nanarbaho sa laing mga nasod nga ilang mga pamilyan habilin may nadlukon nga ng kanimo aron ang tanang paghakot tanang pagsakripisyo tanan nilang gihimo para silang pamilya walay mausip tungod kay ikaw may magagiyang kanila Ama
labaw sa tanan ining mga madapit nga di napundar ining mga FM radio ini sa mga sitio Balong Barangay Santo Niño Tanay City. Nahimo usab ni kakong kaabang aron ang imong mga pulo mahidangan kayo sa nagkalaing-laing mga dapit diin sa sulok sa kalibutan naman. Salamat usab sa pribilege kay gayunan imong gihatag sa imong ubos nga lagad nga ikaw naghatag ka na mo kalang kay balong malamit ang tikan kanimo Ama aron ang imong mga pulong tataw o sayon o yanong sakton sa mga naminaw nini. Labaw sa tanan nga sa tanan karon nga nag-open silang FM radio nga nagapaminaw sila sa tagsa ng mga panimalay. Doon naman sila yung mga problema, doon naman sila yung mga balatihan karon sa pisikal nga bahin. Waag kini o ikaw magahikap sila sa tagsa karon ni tanan gikan sa ilang lapalapa nato gayon sa pinakaling pulong. Ako giginlan ang bisag unsang mata mga buhat sa kaway nga dili maka-intervenir sa ilang mga kinabuhi Ama. Lokobi kini sa imong hamilit nga dugo, siluhi kini sa imong hamilit nga dugo Amahan. Tapos kang pasidunggan pasalamatan ang kumpleto nga kaayuhan ay declare blessing mag-aabot sa matagusan nila kapag kinabuhi. Pinagising tabang o gahog panalangin mag-aabot sa tanan. Salamat o Dios ninigtak na udapit sa kamong tabon ngay maghihatag ka na mo. Kadi nuwa ko'y rason ka kami dili makapasalamat ka na kanimo. Ko'y rason o Diyos nga dili kami muhatag og panahon ining mga adlaw. Tungod kay ining mga adlaw adlaw sa panagsigba nga na kanimo. Pinagi sa imong bukod anak, personal na mong kamanluluwas Amahan. Labi na sa among station manager, Reverend Dijon Canilario, Pastora Aracel Canilario, uban silang buha ka mga anak o sa mga bulaton ngay magisanon kaniyang agaan, ikaw sa mga panalangin. Labi na sa mga lakaw karon nga si manahon na buwing sa lalabertad diha sa David sa maong mga bulaton pagpasalamat sa scientific diha sa David sa Kanso Bandi. Lord, panalangin niyo sa among General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol, Ma'am Aisa Makasaol o sa ilang duha ka mga anak o sa tanan nga mga DJ sa scientific. Lord, ikaw pagka-please sa matagusan kanila. Labaw sa tanan sa imong mga lagas na naghatod o naghatod alang sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe Amahan. Salamat o Diyos nga bisag pa ba sa imong ubos nga lagad nga magapa na usab na anang mga panahon na ikaw sa mga panalangin magauban mga proteksyon nga din ang imong gaho may mga tabon sa matagusan ng pagmakinaboy Amahan. Tungkol himaya, nananapit ka nimo ang tanan pinabisang alam ni Jesus ang tanan magaymo. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwas na usab sa atong programa labi na ni Brother Tata or Wilberto Bordin. Good morning Pastor o sa tanan na natong mga igso. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi sa mga Bordin family. Sa imo nga igsoon nga si Sister Lita Bordin Rubiti, igsoon na ni silang Brother Wilberto Bordin nga usab-usab sa atong mga kaigsunan diri nga nag-fellowship nining mao na dapit. Mga akong pasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga nindukol o fellowship nining mao nga dapit ibindapit sa Pilipigan. Doon na po yung fellowship na usap diya pagkahimuon sa Kagwi. Dili lamang giri sa Balok, dili lamang sa Pilipigan, dili lamang sa Kagwi. Ako lang yung napagdasig sa matagusan bisan asa mga denominasyon dapat sa adlaw na Sabado Domingo aduna bitay ikahin para sa Ginoo. Inong dumi ang atong kinabuhi lumalabay-labay. Ang mga panahon nga itong gigamit, mas daghan ang panahon nga itong gigamit para sa kalibutan ng nagalibutan. Apan atrusap nga hatagan o dakong pagtagan ang para sa Ginoo mga pinagay. Although makaisunan sa mga OFW, di eksam natin na sila mapresyo, kamang kaya natipindi man na sila sa ilang mga employer nga tutugot o adunay pagtugot na sila hatagan ng panahon sa panahon. Although ang Saudi Arabia mga kaisunan, that is Arab country,
Mao na nga gilit na sila parihan nato o mga pagtulutan apan doon na yung mga taga-laing nasyon nga ming-adapt sa pagtulutan ni Hesus Kristo labo sa tanan nakabalo kung nakasabot sa mensahe niya. Mao nga nga ito natin magkaroon naguluhan kini ang kamatuoran o ang gugma. Dini na ito makuha ang duha ka sitwasyon sa kamatuoran o ang gugma. Kung ang tao adunay kamatuoran, makahibalo ka sa imuhang padulngan. Makahibalo ka kung asan kagikan. Makahibalo ka kung unsaon imo pag-igugma ang imong isip ka tao. O unsang klase sa tinuon nga gugma, o unsay tinud-anay, o unsay sitwasyon kung ang tao adunay gugma sa iyang kinabuhi. Wow! Maumanay tinuon nga litunganay diha sa paghigugma. Pagtahon nga tos Ginoo ay ang tinuon nga adunay paghigugma mohatag og panahon para sa Ginoo. Ginoo dili tinuon. Mao nga sa inyo ang paghatag karon og panahon sa pagwa sa Facebook Live. Nag-illustrate o nagpamatuon na nga gihigugma ninyo ang Ginoo. Kay kung ang tao dili mahigugma sa Ginoo, dili mahigugma sa mga mensahe nga diin ang mensahe mo'y muhatag na itong kagawasan, kay ang tinud-anay mag-eksunan kung ang tao mahimasag kasulatan, maminaw sa pulong sa Ginoo, gawas na siya sa iyang tawhanong kinaiya, tungod kay ang pulong sa Ginoo maumanay maghari kaniya. Wow! Mao nga kining ato karon nga gihisgutan o ang atong ipaambit niining matahom nga kabuntagon ato ning paminawon mga pinangga. Ilabi na sa tanan karon nga nagasunod sa mga FM radio sa mga panimalay nga nagapalibot nining mao nga David, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ako kining basahon saglit ang atong oras nagdagan o niya karong alas 8 mo kalit ra bagyo ning paran-awot kay gipabalo naman ni sa gitawag og Norikoto. Mo nagmingaw karong adlaw hangtod sa hapon hangtod mobalik ang koneksyon mga ka-Exxon or kurente Exxon. Una nga even gani sa flight sa akong asawa dili na ko siya makontak gikan sa ilang pag-flight sa alas 11 tingali mahibalik o makontak nato ma-Exxon to na sa airplane tungkol kay naas mga 12 ka oras o 10 ka oras o sa sila mahiabot sa airport dito sa Saudi Arabia. Unya mahiabot sila unyang gabi mga pinangga. Mao nga ikaw ug ako og labaw sa tanan happy flight sa tanan nga mo flight by this day. Ang Ginoo magauban o magabantay sa gikaingon ko na ang inyong ubos nga lagad padayon nga suportas mga pag-ampo paghangyos Ginoo. Labi na sa mga OFW nga kanunay nga nagawat sa atong programa nining mao nga dapit dili lang gyud mo magpakawala sa paglaom. Ang Ginoo maglingkod kaninyo, maghatag ninyo kadasig, maghatag ninyo kalipay, may panlawas bisan pa man sa inyong matagusan ka mga pamilya nga nahabilin. Kaya tinuod mga kaigsunan makaluluoy biya ang nanarbaho kung ang nabilin mga bisyoso. Tinuod dili. Kaya mga asawa nagkadusingot adto sa trabaho, adto wadwad dito sa CR paglimpyo, panilhig. Ang nabilin in taon kasi girag panugal, way mahimo magkaluluoy ang pangabaghago. Mao nga akong gihangyo ang mga bana nga nabilin ini hinumdumi ninyo ang kahago sa inyong asawa ato agaron manarbaho sa laing mga nasod. Kay kasagaran nga mabilin magpugrahoy kay gasalig adunay abroad. Hambog pa kay sa silingan kay iyang asawa abroad. Magsigi na lang magpugrahoy. Unang akong ingnan akong wife, ang imong paghago ako ng tugbangan. Samtang nabilin mi diri sa mao nga dapit, wala to usab ang atong obligasyon sa ministry, obligasyon sa pamilya,
obligasyon sa atong mga anak, obligasyon sa trabaho para sa Ginoo. Kaya kung nabisi ka diya sa laing mga nason, nabisi ko sa mga bulaton para sa imaya sa Dios. Wow! Unang karong Huwebes mga igsoon, karong Miyerkules adunay milagaw kauban ni Pastor Gideon. O diya usa sa atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Kung siya may tagkauban usab ka na pastor, ko mag-agad lang dito ko sa planos Ginoo pastor. Dili ko mo desisyon kay mag-agad ko sa planos Ginoo. Uban ang tabang sa Ginoo maningkamot sa ko. O niya dunay mensahe ang atong station manager ingon sa kuyog ta pastor kay wa koy kauban. Agad tingali magmotor lang siya may igsoon. Unang salamat sa Ginoo, ang mga alagad sa Ginoo kanunay gining dunay communication para sa trabaho para sa Ginoo. Una nga nining tumatunga sa Abril, ako pong mga pag-ampos Ginoo nga makabisita sa ko sa pag-install gayon diya sa FM radio diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Doon na po yung FM radio diya mismo sa recording studio diha nila dapit sa area nilang Pastor Gideon Candelario. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Sister Rhea Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Arin lang kita sa pagbasa igsoon saglit ang atong oras o niya basi mo kalit ni kamingaw, basi wa ko masayon, basi alas 6, alas 7 ba basta kay ang ilang schedule nga pag-off sa connection sa kuryente o sa kuryente mismo igsoon sa tibok Norikoto. Alas 8 matong ilang ingon hangtod sa hapon. Una nga dili ta matingala tanan nga naminaw ang tanan nga muwan sa Facebook Live. Dili ta maka-live karong alas 10 tungod kay doon na may schedule si Pastor Gideon unya atong manang gihok up diri. Unang doon na ko'y lakaw aduna man tay DJ diri nga atong mabilin nga si DJ Jane. O kumanini siya mo'y atong mapuli diri sa atong programa alang sa mga pangumusta, mga greetings sa dili pa moabot ang brownout. Pero ma-brownout may igsoon, awa na kita'y mahimo. Ingon diri mga kaigsoonan akong basahon. Sa ikaduhang Juan, Kapitulo 1, versikulo 4, ngadto gayon sa 11. Naghiskot kini og kamatuoran og ang gugma. Mangutan ako, unsa man ang kamatuoran, makahatag nato ning dakong kadaogan. Naghiskutan dinis kamatuoran ug unsa man ning kamatuoran ngadto karon pagabasahon. Wow. Og nag-ingon diri og ang gugma. Unsa man pining gugma? Unsa may kahimtang sa gugma sa usa ka tawo ngadto sa iyang isig ka tawo? Unsa man klase sa gugma sa usa ka bana ngadto sa asawa? Og usa ka sa asawa ngadto sa iyang bana? Unsang klase sa gugma sa mga ginikanan ngadto sa mga anak ug ang mga anak ngadto sa mga ginikanan? That is vice versa. Kung ikaw o ako ang matagtao na higugma sa Ginoo, wow, mutuman kayo sa pulong sa Ginoo. Apan kung ang tao dili may higugma sa Ginoo, dili na mutuman o dili na maminaw sa pulong sa Ginoo. Ato nirong basahon ang litunganay ang tinuod nga sitwasyon o kahimtang diha sa duha ka sitwasyon kamatuoran o ang gugma. Wow! Unahon na itong discuss ang kamatuoran o ang ikaduha mao ang gugma. Dili kinitaas nga diskusyon karon saglit ang atong oras, medyo taas-taas naman, pero atong hatagan og dakong importansya ang pinaka main purpose sa kamatuoran o sa gugma. Wow! Ito nang basahon na amoy Biblia diha sa tanan nga naminaw dinhi sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagasunod sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ako nang basahon ang pulong sa Ginoo. Ngadto kini sa bersikulo 11. Kamatuoran o gugma. Makita kini sa ikaduhang Juan, Kapitulo 1, versikulo 4, ngadto gayon sa 11. Versikulo 8. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imuhang mga anak nagkinabuhi sumala gayon sa kamatuoran. Wow! Ingon sa gisugo kanato sa amahan. 5. Busa hangyoon ko ikaw, minahal nga kinang nga magahigugmaay kitang tanan. Kining gisulat
kung kanimo dili bag-ong sugo kun dili dinhina kanato sukat pa sa sinugdanan. Kining sugua, kining pulunga, dili pa lang ni bag-o kun dili sikat pa sa pagsugod sa sinugdanan. It mean to say, naa na ning daan, wa pa ka matahos kalibutan, wa pa ka nahimugso, naa na ning mensahe Ginoo. Ingon ang 6, kining paghigugma nga akong ipasabot mao kini. Wow! Unsa ang ipasabot nga paghigugma? Atong basahon mao kini. Tumanon nato ang sugo sa Dios. Ingon diya sa Juan 14:15, kung nahigugma ka na, kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo. It mean to say, mga kaigsunan, kung dili ka mutuman sa sugos Ginoo, wa ka nahigugma sa Ginoo, wa ka nahigugma sa tag-iya sa imong kinabuhi. Ana na. Ingon diri, sumala sa nasayran ninyo, sukad pa sa sinugdan, ang sugo mao magkinabuhi kamong tanan diha sa gugma. Wow! Ikaw ug ako di ay kitang tanan dapat magkinabuhi diha sa gugma. Kay kung kitang tanan din sa taos kalibutan wala nagkinabuhi sa gugma, dili ta mutuo sa amahan, dili ta mutuo sa anak, labaw sa tanan, di ta mutuo sa mga mensahedor sa Ginoo. Kana kung tinud-anay sab nga nagwali, kana kung tinud-anay usab nga nagkinabuhi sa ihang mga pulong o giminsahe sa tibok kalibutan, kay daghan man karon nga magwawali. Dili raman kami, dili raman ang atong general station manager, dili raman ang atong station manager. Kadaghan kay mga pundok o mga religious group karon nga makita nato sa social media. Naapay mga tumba-tumba, na mga hiling, naapay mga unsa pa din makita nimo nga mga ngilngig nga ilang gibuhat. Doon na pa'y daghan kay mga kasimbahan na nagalaing-laing mga title. Dili lang usa duha, o dili nilibuan, o minilyon tingali ka mga magwawali dinhi sa tibok kalibutan. Doon na pa'y mga apostoles, doon na pa'y mga bishop, doon na pa'y mga magtutudlo, mga ebanghilista nga wala magdalag simbahan. Kay kanang mga ebanghilista mekson, bisag asar na paingon, wala man ay simbahan nga gidala. Mao magani nga dili ka matawag totally o pastor o wa kay mga taong bantayan. Tinuod ba? Munang dili ang ayan ikasakit katong naay mga gitawag nga mga pastor o niya wa ay simbahan nga gidala. Makasabot unta tawag eksulan, what is the meaning of pastor? That is shepherd. Nya unsa man po ng shepherd pastor? Magbalantay. Kung wala kay gibantayan matawag ka nga pastor. Tinuod ba kuna? Mao nga sa kalibutan mga kaigsunan dapat makasabot ta sa atong kahimtang sitwasyon sa tinud-anay lamang ba. Ingon diri sa city ani agaron sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga mga makakon. Natanawa ra ko na. Dinis kalibutan ani ana daghang mga magtutudlo nga mga makakon. Wala sila mutuo nga si Hesukristo nagpakatao na. Dili mutuo nga si Jesucristo nagpakatao kay tungod kay sila gusto magpakristo. Kadaghan kayong magwali ro sa social media moingon nga ang kanang inyong mga kalak ako kay tag-iya na. Asa magud sa kapitulo bersikulo nga kamo mo'y tag-iya sa mong kalak, mga naa sa social media nga moingon mo mga kaigsunan kus Ginoo dili mo buagi ninyo diha sa Mindanao sa Davao asa pa ng lugar sa tibok Pilipinas kay naay mo angkon mga kaigsunan nga pinadala sila sa Dios mga kulto na. Unay klarong pagkaistorya gawa nas Biblia kay wala na ilain Kristo din sa kalibutan nga mobalik. Kay mo angkon na anak kuno sila sa kalibutan naapay mo angkon diya sa China mga kaigsunan ang ilang Kristo bahay sa naapa nas Biblia. Mao nga ikaw ug ako mahimo gyud tag mauwat sa mga tao sama ni ana. Napoy mo angkon mga kaigsunan kus Ginoo nga sila ra kunoy makahimo milagro kayo ha. Sige ako na ninyo. Labas sa tanan ang atong kinabuhi, mag-agad ta sa giyas Ginoo, mag-agad ta sa panalangin Ginoo, mag-agad ta sa mensahe Ginoo, o magbuhat usab ta niini. Kay mag-unsa man ang mga kaigsunan kus Ginoo nga magsige tag diskurso diha sa social media magpakita tag unsa diha
Pero ang atong kinabuhi sukwahe diya sa pulong sa Ginoo, maangkon ba unya nimo ang kaluwasan. Kaya tinuon nga litunganay niini mauman ang kaluwasan, mga kaigsunan nga gitagana unya sa atong langit nun nga amahan nga mao ang Dios. Ingon diri sa city, ani karon sa kalibutan ang daghang mga magtutudlo nga mga bakakon, wala sila mutuo nga si Jesucristo nagpagkatao, mao kini sila ang mga mangingilad o ang mga kaaway ni Kristo. Tanawa ra ko na mangingilad unya daghan pong mapailan kay mangangilad man. Ang tao maigsuon dunay mangingilad kung magpailan, pero kung ang tao dunay baruganan pundasyon, di man mailad man. Anong mauwat man ka na kay minsay Ginoo? Kinsa ba na ay mas labaw nga nakahibalo? Sila nga mangingilad. O ikaw nga nakahibalo sa minsay Ginoo, dili mahitabo mailad ka. Apan kung mailad ka, doon na kay interest sa mga mangingilad. Wow. Tinuon man guna. Ingon diri sa 8, busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan na. Kay kung mailad ka kana imong gihaguan diha, kana imong gipasigutan, mawala na igsoon, mawala na, mairis na. Tanawa ra ko ng daghang maiskam kay daghang kay mga iskamer. Kanong naiskam man ka, kanong nauwat man ka, kay doon na po kay interes sa nag-uwat nimo. Laro dili. Ana ra maguna. Ilabi na sa mga online mga kaigsunan nga moingon nga sige put up mo kung sa dia kwarta dia sa kantos o sa registration, kasabok-samok na lamang na mga kaigsunan. May ako na lamang ang ibulat ipalit og shampoo. Mawala man ni akong kaupaw sa akong buhok. Ako samot mo na pastor Kung nakapaalot ko kahapon mga kaigsunan kay aron mawala ning dili na kayo tagalha. O niya maklaro na sa ning ato ang itsura og samot kay muhayag pagsamot. Wow. Tinuod ko na. Muna nga ningingon tong mag-alalot sa saman ato ning pa mubaan ko. Ayaw lang pa mubuhi kay di na ko kabalik ko niya. Dili katawa tong mga kauban sa bitaw sa dili po tao tani siya makabalik kung imuha ng pamubaan. Nadugay na na mabalik. Ingog iya kauban maigsoon. Na okay na kay dali pa ng mahuban o niya na po kasunod nimo katang nimo. Tanawa ra. Katawa siya bitaw sa daliran ni. Mga pasiaw bang dunay siguro ba? Pasiaw bang dunay uno? Doon mo yung mga pasiaw nga way uno. Labi na kung dili ka kulang ka kamatuoran igsoon. Wow. Puro gipaltos na imuhang buluhaton gibuhat. Unsay giingon diri busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan. Tinuod maguna kadaghan kay maiskam na maligya kayo pa na miligay sakyan na kung sa pa diya. Nawala nawaktang ng ginaguan kay nauwat kidaghang mangunguwat mangingilat sama ni ini atong gibasa karon. Di ara bagus kalibutan nagpuyo, wala na bagus langit ang magpuyo ng mga ngilad. Kisa man ay gapuyo sa langit ang Dios ug ang anak ug ang mga anghel. Nga mga anghel ni may muluwas nimo. Nas kalibutan naga mangingilad oy. Wa pay klaro mag-eksunan usa sa mga Kristohanon nga tibuok Pilipinas, tibuok nasod, mga Kristohanon ko'y grabe kay mangingilad. Namuingon po ng mga tao maison, way unay pastor oy. Usa ko way unay. Nga dili biya tanang mga Kristohanon nga nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan, mag-angkon-angkon ra maigsoon, muna giingon mga piki. O niya maupo na kusog ay manumbong mga kaigsunan nga agkatong dili piki, maupo inom piki. Wow. Adunay minsay si Brother Hans Somay from Brazil. Adunay si giingon diri God bless you always Pastor Sabre Candelario. Let's share God's word to the world. God bless the world. Good morning all. Wow. Adun naman ni say promise mga kaigsunan here in Philippines nga mohimo sa daghang mga project. Unay giingon mga kaigsunan kung doon natin gibungat sa atong una-una, gibungat sa atong mga pinulungan sa atong baba, muna giingon in English, mark your word. Ikinahanglan imo nang pamatud-an ang atong ang ato nga kinabuhi sa kalibutan maigsoon, ang atong pagtuos Ginoo, mahimo kini nga dili mahimong epektibo kung wala gyud tay pagbuhat.
Mao nga matagpulong mga igsoon, mabalaan nimo ang tinud-anay nga mga alagad sa Ginoo, dili na siya basta-basta mo desisyon dayon. Makabalo na siya mo una-una, makabalo na siya nga mo butimbang-timbang sa tinud-anay. Pero katong kusog kay mo kara-kara, mo ingon ay kani mo sakto ni, kani. Awagay ayo. Ang mga alagad sa Ginoo mahimuot na katong mga tinud-anay nga mga alagad sa Ginoo, upahiyom lang naggamay. Di ko kaning tawhana murag karag-kara pa ni ron, pero sunod anay balo lamang. Tinoon man ko na. Ang tinud-anay ng alagad sa Ginoo, relax lang na. Bisag makadungog pa ng sakit nga mga pulong. Bisag kung saon pa nagbalik-balik. Underestimate. Relax na na. Nga naman doon ay giyas Ginoo. Ikaw o ako. Kung wala ka kay giyas Ginoo, dali kay ka masuko. Oy, makadungog kag istorya. Namamuli ka din ka. Pero naa Ginoo si mo kinabuhi kana mga tao nga kusog koy mo pasipal lagi sa istorya, maora po na pagkatubag si Ginoo. Ingon diri sa 11, ang tao o tanaw diri, ang tao nga wala magpabilin og wala mutuman sa pagtulon-an ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Tanawa ra ko na. Ang tao nga wala mo pagpabilin sa pagtulon-an sa Dios, wala diha sa Dios. Siyempre wala na ko ka mo pabilin diya sa pagtulungan sa Dios at tawgon pa kag anak sa Dios. Ingon diri, aban ang amahan o ang anak ana kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Wow! Kung ikaw nagsunod sa pagtulunan ni Kristo, siyempre si Kristo gikan sa Ginoo, gikan sa iyang amahan. Muhinungdan kung ikaw mutuon ni Jesus Christ right now, naausab kanimo ang amahan. Ganuman ang mga pulong o ang mga mensahe nga giwali ni Jesus Christ gikan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Kung kamo dili mo tuo sa mga magwawali, dili mo tuo sa mga mensahedor, dili mo mutuo sa mga alagad sa Ginoo nga nagmatinud-anon, nagpasabot wa sa mo mutuo sa Dios. Kay ang among giwali, ang among gitudlo pulong sa Dios, dili pulong sa tao. Wow, nakuha ba na to? Kaya kung dili mo maminaw sa mga alagad sa Ginoo, mas inyong paminawon ang kalibutan nga wala ganit nagbasa sa balang kasulatan, mapiligon ang atong kalag ngadto sa impierno sa ulahing mga adlaw base sa balang kasulatan. Wala mi nagwali nga muingon mi base ni Pastor Sapre, base ni Pastor Gideon, base ni Pastor King o sa uban pa, base sa among denomination of title. Wala, kundi base sa balang kasulatan. Si Jesus muingon ra gyud, nag-ingon usab ang kasulatan. Wala bisan ning ingon mga kaigsoon, nag-ingon usab si Kristo. Wala niya sa iyang kaugalingon, wala niya gidaig, kundi niingon siya base sa balang kasulatan nga ang amahan nagpadala kanako o ang amahan ani kanako. Mo hinungdan kung dili gani kamo mutuo sa akong gisulti, wala kaninyo ang amahan. Wow! Maogani kung kamo dili maminaw sa mga alagad sa Ginoo, nagpasabot wala ninyo ang mensahe sa Ginoo, kung dili ang inyong gipaminaw mga mensahe sa mga tao nga dili sige kuha lamang diha sa palibot mga pinangga. Ato bang nakuha? Mao nga ikaw ug ako diha sa pagtuon sa balang kasulatan, dapat kanunay abli ang imong una-una, kasig-kasig sa labutan, labaw sa tanan, kaalam kay balaw nga langit nun, gikan si Ginoo, dili kaalam nining kalibutan. Tungod kay ang kaalam nining kalibutan dunay kabakyasan o kabilihan, labaw sa tanan sa atong kinabuhi nining kalibutan. Ingon diri sa unahan sa 10, busa kon may muanha kaninyo nga dili magtutudlo ni ining pagtulon-ana, ayaw siya dawata. Naagani mo sa kasaka sa inyong balay, unya magdiskurso magwali dili pagtulon-an ni Jesus, ayaw nagdawata. Ayaw na pasudlas inyong panimalay kung mahimo. Nganuman, kasamok-samok na lamang na. Unya ingnon ko ta basig mo ingon pud mo wala ko tay respetar na pastor. Biblical bin ha. Na mo'y katungod nga mo budipinsa sa inyong kaugalingon. Biblia na igsoon. Balibari. Ingna nga nakabalo na mis kamatuoran, ang tinuod nga kamatuoran mauni, wali hinoon. Apan kung dili gani ka magtos Biblia, madala ka oy.
Di grabe ra ba kayo na silang mubulatik. Yan dala-dalaan din ka kung sa'yo madalang mga kaigsunan na umandayin ka. Ingon sa Diyos, busa kung may muanha ka ninyo. Klaro biyan na. Busa kung adunay muanha ka ninyo. Oh. Nga dili magtulo ni ining pagtulon ana, ayaw siya dawata sa inyong balay o bisan gani sa pagtagad kaniya, tanawar ako na. Kisa may kasultian ni Biblia, aron ikaw ug ako adunay giya sa mensahe Ginoo nga dili ka mo entertain, dili ka mo dawat sa mga taong nga sama niining mga tawhana nga wala nagdala sa tinud-anay nga pagtulunan sa pagtulunan nga gikan ni Hesukristo. 11 kay ang magtagad kaniya nagambit sa dautan niyang buhat, tanawar ako na. Maumagani kung mo dawat kag mga dautang tawo, apil ka ana. Ngano man imo man gidawat, nakigsalo man ka. Maumagani ningon ang Biblia, dili mo angayang mukaon sa mga kupa nagkikan sa Dios o mukaon mo inumpod mo sa kupa para sa mga yawa. Kay mahitabo man ang sigurista ka ng dako. Maniguro man ka maigsuon at muingon man unya ka, ari po ko sa yawa, ari po ko sa Dios. Way ayo. Maumagani nag-ingon ang Biblia mo igsoon, dili ka magpailalo sa mga butang. Pero wala na sige pasabot mga kaigsuonan nga dili sa kamugamit sa mga butang, labi na sa salabihan ng bahin. Dapat kamalo ka, umaganing higtin o lisod ka ayaw ni mong pagmanid sa imong kinabuhi. Kay dapat kamalo kang mo balance sa imong kinabuhi. Wow! Kay doon naman po yung mga mensahidor kanunay rang ititsig, puro espiritu. Muingon sa maigsuon, kini akong mga pulong, espiritu kamaturan. Ang unod way kapuslanan, pero ang unod kasagaran maupoy kiatiman. Tinuod magunaway kapuslanan, pero dapat imong atimanon, imong lawas. Kung sa man imong lawas, di ba unod na, di man na bukog. Atiman asam na, kay pinaagis imong pag-atiman sa imong kaugalingon, mahimaya ni mo ang Ginoo. Kung saan ni mo pag-atiman, ipakanon ni mo insantong pagkaon. Maningkamot sabta, para sa atong pamilya, simpre mo kaon bita kada adlaw. Besulay ko no mo o ayaw ka o sa kaadlaw, di ba manghungi abta. Natugad binaglory, ibin sa pila ka mga panahon nga watay trabaho, natay trabaho, pero talagsar ang sweldo. Dili man ang kagarantiya sa pagbuhi sa pamilya ka ng partay, mga kaisunan, lugay mga kaisweldo, hatod karon wa panganay ko insaktong sweldo. Pero tugad bidaglore gibuhi tas pagkamayos Ginoo. Giatiman ta. Ibin gani mga kaisunan sa pag-apply sa akong asawa, madinag ko magdinagmay man ang mga katawhan nga gitunol sa iya nga sa ilang matag sa iya kinabuhi. Wow! I declare blessing sa mata ko sa kaninyo. Wala man na nalilong sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga muhatag igsuon, amo sab nang nawaton sa kinasing-kasing. Pero kung muhatag mo, mangwinta mo, ayaw na lamang mong tuga-tuga. Kaya kamuray gahatag og sala atubangan sa Ginoo, imbis panalanginan mo, dili labi nagmangwinta mo, ayaw na lamang. Tingali kung malipay mi anak, pero ang Ginoo dili malipay, ayaw na lamang igsoon. Illustrate bina sa balang kasulatan nga usag ta amo sa kabalong bayi katapos ang yugto sa iyang sentimos. Apan kinisikasi ang gihala dito sa sinagoga, gidawat si Ginoo, pero katong mga negosyanteng dagkakwarta, kapin o sublang lang to, gihala dito sa simbahan, wala dawatas Ginoo, kay pasigarbo na lamang magsuon. Sa atong kinabuhi di sa pagpangalagan, kung nangalagan na lamang ta, magpaasinta nga Kristohanon para makita si mong silingan kasi sipit-sipit kag Biblia, unya way basa-basa. Tinuod maguna maigsoon, bisag magluklo pagkag kusakasakong Biblia, unya dili na mo ni basahon, dili ang mong kinaayaw, wala gyud sa Biblia. Pero buwa gani kay Biblia, bisag imong Biblia na sa cellphone, sige kang katuon, wow! Nagoy kay kausapan kung kanus-unsaan mo kahimtang kaniadto. Dirita mo discuss mga kaigsunan sa ilitang atong oras nagpadayon man. Dirita sa gitawag mga kaigsunan, kining unahon atong discuss kining kagawasan.
Ato ning basahon ang kagawasan igsoon. Diri mag-igsuonan sa Juan Kapitulo 8 versikulo 31 ngadto sa 47, taas-taas man yun eh. Atong isgutan kini kagawasan og una ang ikaduha gugma. Duha ra ka sitwasyon, kagawasan og ang gugma, siyempre kay mauman ni atong iwali, ari tas kagawasan. Kung unsay kahimtang ba sa taong adunay kagawasan. Kay kung bisag unsa patas ato ang diskasyon, bisag hanay kayo ang imong pag-discuss sa about sa kagawasan, pero ang nag-discuss otro pong dili gawas nun sa binuhatan sa kinabuhi sa kalibutan, dili ka wa kay kagawasan. Ilalo mangkas kalihukan sa kalibutan, nabilanggo mangkas kalihukan sa kalibutan. Naani mo ang kagawasan? Wa. Binilanggo ka, under control ka. Eh wa man mo ang kagawasan, di magpatuyang lang yapon ka bisag muangkon pagka Kristoano. Amen ba? Ingon diri ang Juan Kapitulo 8. Klaro ho nato ni kagawasan raman ni og gugma atong i-discuss karon. Ikaduha ani about sa gugma. Kung unsay kahimtang sa gugma, kasagaran raman ni madungog sa mga simbahan labi nas kasal. Kabahin sa gugma kung unsay kahimtang sa gugma, ang matuod nga gugma. Wow. Munang mga OFW karon labi nang naglarga karon. Ano na nato silang paluyuhan sa mga mag-ampo saglit ang palisiya sa Saudi Arabia. Ipadala ra ba yun ang sweldo nila kada bulan. Onya, akong giinan kong asawa, luoy asa. Luoy ang mga nanarbaho nga mga asawa mo nas ginawang hinago sa laing nasod kung ang bana nabilin kay siyempre ang asawa mo'y nanarbaho. Ang bana magsigir panugal, wa ko'y nahimo ang tao na. Magkaluluoy, labaw sa tanan, mismo ang bana nga mga sugarol, magkaluluoy. Tinuod ili, aingon ramas bulangan, aingon ramas santakan, aingon ramas usap baylihan, ang asawa mo na ginawang pinarbaho sa laing nasod. Munang mga bana, mga asawa, doon na po yung mga banang manarbaho sa laing nasod, asawa po nagyaka, asawa po nagsigir ang dula. Kaya na iba na nanarbaho sa laing mga nasod, duha ramagod ang kahimtang banang asawa manarbaho. Unang akong giinan kong asawa, hindi mo pagtarbaho sa laing nasod, ako nagtugbangan kahago, dili lamang sa kahagos kalibutan, kung dili kahago sa pagtudlo sa balang kasulatan, aron ang mga katawan masayon kung unsay angay natong buhaton samtang buhi pata dinis kalibutan. Aron ang imuhang trabaho dili mausik. Kaya kung naagas bisyo mga kaigsunan, kausik-usik lang kasi imong kahago, imurang gilugulugan, imong kaubalingon, inikauman, imurang isuka. May klaro mga kaigsunan, makakita pagkag-irgo sa imong silingan, may klaro kasumbagan ka, magpalit na mo kag-ayos, may kasumbagan ka, di ka kadunggaban. Gaab ka pa imong ospital, may ma-hospital ka pag diya ka mamatay direkta. O man ay tinuod. Ingon diri maigsoon ako ning basahon sa Juan 14, Juan 8 versikulo 31 ngadto sa 47. Taas ni nga basahon nato ato ning i-discuss, ato ning basahon tanan nga naghiskot og kagawasan. Kay kung ikaw ug ako dili mubasa niini, maglaktaw-laktaw ra ta maigsoon. Adi kita kahibalo kung sa litunganay sa explanation kabahin sa kamatuoran. Naguluhan kini kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Kinsa man ang kaninyo? Ikaw ug ako. Wow. Unsa man ang kamatuoran? Biblia. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Ronnie Doria, nga makanunayon usab nga nagsunod sa atong programa diha sa Kaghatap. Una nga diha mga Tanaid family, mga kaigsunan, labi na sa pamilya ni Brother Donol, silingan raman ni sila o kasa dapitan ni mga Tanaid family kay naa man kuno diha nas Kabogan. Brother Ronnie Doria diha sa dapit sa Kaghatap. Umagan man siya ni Dom Sinto, mga kasal family, mga igsoon. Ako lang yun nga mga advice. Dili ko magdalag relihiyon, di ko magdalag title. Ang akong gidala minsan sa Ginoo, aron ang atong kinabuhi
mag hanay diha sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Pastora Imagine Candelario. Happy flight sa matakusan ninyo karon. Nini mga adlaw ang Ginoo magauban. Ready naman ang inyong impake naman ang inyong mga dala. Una ga sa tanan nimo mga kauban, sa tanan nga mga OFW nga nagasunod nagsugod niining atong nga programa, manghinaot ko bisag adto pa mo sa Saudi Arabia, padayon mo sa pagsunod o paminaw sa pulong sa Ginoo kung hatagan mo panahon sa inyong mga amo. Kay atong mga listener o mga follower diha sa dinhi sa Sign FM, gikan sa Kuwait, gikan sa Saudi Arabia, pwede raman sila makawatch mga maminaw sa mga mensahe Ginoo kung ang inyong mga amo mutugot usab. Apan kung dili wa matay mahimo ana kay under control man ta sila nga pagbuot kay tuwa man ta nanarbaho siyempre. Biblical man sab na ang mga sulugoon mutahon sa ilahang agalon o ang agalon muhatag og balor sa ilahang mga katabang. Ano na si mensahe? Good morning Pastor Safre o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. God bless everyone kanatong tanan exon. Panayon kita. Ingon diri, ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Ingon si Jesus, tanawa ra gud ang sulti ni Jesus. Busa miingon si Jesus sa mga manuo kaniya. Ato ning bantayan, si Jesus miingon sa tanan nga manuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong tinun-an. Wow! Mahibalo kamo sa kamatuoran o ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Kinsay gaingon si Jesus. Ang kamatuoran muhatag nato kagawasan. Pangutana unsang kagawasan nga gidiscuss niining kasulatan. Ato ni ipadayon sa pagbasa. 33 sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham. Wow, niglim sab sila. Ingnan nila si Jesus, mga kaliwat ni Abraham, gipasa nila na hinuon si Abraham. Mauganing dunay daghang mga Kristohanon karon, mga Kristohanon pud mi, pastor. Wow. Mga Kristohanon mi sister, brother. Pero dihas kamatuoran kung wala gani tinud-anay nga kinabuhi bisag mo angkon pa mong Kristohanon. Tan-awa ra gud mga tao nga niingon ikahalubilo ni Jesus, ning angkon sila mga kaliwat kami ni Abraham. Ato ning padayon og pagbasa og tinuod ba gini silang kaliwat ni Abraham, dili ba kini kaliwat ni Satanas unya. Ingon diri, sila mitubag mga kaliwat kami ni Abraham ug wala gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Wow, ning pamatuod sab sila. Ato ning pamatuod-an ron og tinuod ba gini mga tawana. Busa unsa man ang buot mong ipasabot sa imuhang giingon nga kami mga makabaton o kagawasan. Wow, ila pag i-contradict dayon si Jesus. Unsa may imong ipasabot Jesus nga giingnan mi nga makabaton o kagawasan nga kami gawasnon naming daan kaliwat kuming Abraham. Ingon si Jesus, si Isos miingon kanila, sultihan ko kamo ulipon sa sala. Ayay, iprangkahan dayon sila ni Jesus, sultihan ko kamo ulipon sa sala. Kay niining kalibutan na bisag mo klim pa kang Kristohanon, apan nagpabilin kang nagpakasala, kay ulipon lagi ka sa sala, padayon kang magpakasala. Walay kagawasan sa sala. Hello, kuha na yun. Sakpan na yun sila ni Jesus. Ingon si Jesus, si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo ulipon sa sala ang tanan nga magpakasala. When we talk mga kaigsunan kus Ginoo nga ikaw ulipon, kay ulipon lagi ka sa imong gibuhat, wala nimo ang kagawasan. Under control maka. Tinuod ba mga igsoon? Under control ka. Tan-awa ra guna. Bisag mo ingon pa kang muundan ko bisyo, pastor, muundan ko sugal, muundan ko sigarilyo. Pero magtago-tago ra gyapon kinsay gahuwat ninyo. Si pastor, si pastora, ang Ginoo dira pagin mauwat. Walay kagawasan. Pamatod ina sa imong kabag-uhan kausaban diha ang tinuod nga kagawasan. Wow.
sakpan dayon sila ni Jesus. Ingon si Jesus, miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala, ang tanang magpakasala. Ikaw ug ako mga kaigsunan, hangtod karon muklim ka Kristohanon, magpabilin na gyapon ka magpakasala, ulipon ka sa sala, way kagawasan nimo. Tinoo dili. Muingon ang magkapamatanon, wa na ko mudulag if-il, pa. Klaruhan ang inyong pag ingon anaw niya mga anak. Ingon diri sa 35, ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. 36, kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, makahimo gayud kamo nga mga tao nga may kagawasan. Wow. 37, nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong mga pagtulunan. Ayay. Maumagani dunay mga tao maglagot sa mga alagad sa Ginoo, kay dili sila makadawat sa mga mensahe Ginoo, kay maigo lagi, masuko lagi, mamuligi lagi, ug makurihan ang tinuod nga kinabuhi nga angay natong buhaton nga kita mahimong haom diha sa kinabuhi ni Jesus. Ako igsuon di gud ko musugot sa tao nga moingon nga tinuod gud ko pastor. Ututukan na nimo ng tawhana, mulingaw na oy. Kano man sa iyang pinulungan pamatud-an binas iyang kinabuhi ug tinuod ba gyud ang nausap. Hello. Kadaghan kay mga tao nga moingon nga Kristohanon ko pastor, Kristohanon ko, himasa ko Biblia. Kung himasa kag Biblia unya imong kinabuhi o kinay adili haom sa Biblia, nya himasa ka. Ayaw limbongi ang imong kaugalingon, ayaw uwata ang imong kaugalingon, ayaw pagmailat sa mismo sa imong kaugalingon. Hello. Tinuod maguna. Ayaw uwata ang Ginoo, kay mosamot ka impierno anak. Ingon diri igsoon. Ingon ang 35 dirita sa 36. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga may kagawasan. 37, nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong gitudlo pagtulunan. Na kay kung ang tao dili mo dawat sa pagtulunan ni Jesus, maglagot na o hilasa na. Kay gusto naman na nga dili makuruhyan ang iyang kinabuhi. Nga magpabilin na gyapon siyang sugarol, magpabilin na gyapon siyang babairo, magpabilin gyapon hatakiro, sabongiro, napay ngiro-ngiro megson. Nganong naay katapusan ngiro. Kay zero ini uli mapildi. Awayo ng asawa, awayo ng mga anak, magwayad kay hubog na kaayo, walay gipalit. Imbis ang halin sa hayupan, imbis ang halin sa utanon, imbis gihatag sa gobyerno kanang naimadawat sa gobyerno karon megson luoy kayo. Kay kanang dalawaton sa gobyerno megson wala na giandam para subok-hubok inom-inom og sugal para na sa imong pamilya, imo pang gikapar, way batasan. Isa may way batasan ana. Kami mga alagad sa Ginoo nga kanunay naghatod ninyo og giya aron kamo magiyahan. Tinuod maguna, mahimo tang way batasan sa gobyerno, malabaw sa tan watay batasan sa Ginoo. Nga kanang inyuha nga moingon sa ng tao may wa mo labot og udan ang pastor amo nang gastuhon. Tinuod wa mi labot. Pero ang tinuod magkaigsunan ka ng hinabang sa gobyerno, may igsun kami nag-apil ana usa man na mga tax. Wala tanang winta magkaigsunan mo ng tanan atong kahagon ni kalibutan na ang atong pagpangalagad sa Ginoo, dapat haom ang atong kinabuhi diya sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios. Kay usahay ni tao sa kalibutan magkaigsunan, grabe na kaayo rason. Unang mga anak, nalingaw ko mga kaigsunan sa testimony sa akong kauban. Yang gilitig ko yung anak. Kung ginagano ba bro, yung mga galatig ko, gisyanan ka na bro, nga na high blood ko mo pang high blood ko, kung ano na high blood po ka lagi. Gisugo ko na ya, unlan na ya, yung anak mo eksoon kasayis pa edad. Giing na naman siya nga,
Ay, ikaw pukuha pa, kinama kay tiil. Latikot bitaw niya, magsuot, karag-karag ni bata, oy. Kisay katulog ni mo, anak. Nag-eskwela naman kung taka. Grade 1 naman kung maigsuot. O niya, kinakadumog lagi ang mga bata sa mga balasubas. Iyang giingnan iyang anak maigsuot nga. Dahil ikuha ko unlan, kay galataw siya salida ba? Giingnan naman noon siya, ikaw kuha ba, kay na kay tiil. Grabe ka. Insultador na kayo ni mga bata ron. Kadaghay kay mga bata karon mga kaigsoon, grabe na kayo ka insultador, pero balo lamang. Niya gikasab-an sa inahan. Dili mo kaon, maigsoon dito ras kwarto ka bulubagulbol, maigsoon ka agubon, murag baboy. Niya, ingon siya, gingna niya. Ingon sa day, dali na day, mahaw na ta. Di ko mamahaw, oy. Kung anong dili makamamahaw. Isa nga, nasuko man ako si mama. Ingon sige na niya nga, si mama may nasuko nimo. Dili man ako. O niya, kay asawa man nimo si mama. Masuko sab ka na ako, kay asawa man nimo siya. Agrabiyag rasura. Magkalisura. Yan ang malaman na masinahan. Sa dapat, mga yusik pasaylo na ako. Anak. Kalikaw ni mga bata karon, oy. Asa nagwa sila una-una nga kaniadtong egson mga bata usa ka sitsit si papag mama litiw man irong diin. Muingon ganit ng papa nga, awa na. Unsay sinyalis sa papa, bulhot ni mga anak, dili gani mo bulhot toy wa pay klaro lipak na ninggi. Unang gani adtong egson ni ko malimot sa akong amahan. Gidukduk kog martilyo. Upag kayo ng kamot eh. Muingon na ito sa papa, bisag pastor pa to. Muingon, lintik. Awa kayo ayaw. Usahay ni tao, daghan kayo magwawali. Pinulungag batasan, sinultihan, waagi o diili, haom sa Biblia. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rece Baldonado from Pasay. May balaan magundi mo nga naago kay kamaturan, ano man ibin gani aming pinulungan. Banag asawa sa tanan nga naminaw karon mga OFW kung kaniadtong inyong kinabuhi nga wala mo nakabalos ka matuoran, mausab gid mo kung kanunay mong maminaw sa minsay sa Ginoo. Kana kung maminaw mo unya mo dawat ini pero dili mangisog mo, awa gyud may kausapan, wa gid di kita mausab iso bisag usapan pa. Tan-awa ra gud ning mga tao ining giingon ni Jesus. Kung kaliwat pa mo ni Abraham, di mo maglungot-lungot na ako. Kaya nga ako ang nagiwali. Minsahe ni sa akong amahan, dili ni akong kaugalingon nga may wali. Munang mga magtutulo sa pulong sa Ginoo, dili na angayin ninyo ka siluan. Kana og nagtinud-an ay bon nga nagwali nagkinabuhi nini, pero dili kuto pras bila nya pagkahum magsimba to ang nagtungka na sa mo pay magulog tagay ay way ayo. Way ayo. Ingon diri sa 38, nagsulti ako sa pinadayag. Gipadayag kanako sa akong amahan apan nagbuhat kamo sa ako sa gisulti kaninyo sa inyong amahan na isambingayan sila. Ako nagsulti ko sa sinultihan gikan sa akong amahan apan kamo nagsulti usab sa sinultihan sa inyong amahan. Isambingayan na yung gamay. Ingon diri sa unan apan si Jesus mitubag kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham. Kung tinuod pa kamo nga mga anak ni Abraham o kaliwat ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ayay. Kiniingon man sila, kaliwat usab ni Abraham. Itudluan pa si Jesus. Unang mga tao sa kalibutan, ang mga alagad sa Ginoo nga matinud-anon mao pay koreksyonan oy. Mao pa'y magbuot, mao ni pastor, mao ni akong gusto, mao ni inyong gusto, nga sigar mo hilot-hilot, aron magdanag mo. Hasta inyong pamilya magsikripisyo. Mga Kristohanon, mga sabungiro, mga Kristohanon, mga sugarol, kuhantakiro, mga marites, mao ba na'y atong natudan sa simbahan? Mao ba po na'y gitulog po sa inyo hang pastor, mga pastora? Ana raman na.
Kay dili biya tanan kanako nagsampit ka, dili biya tanan nagsampit Ginoo-Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Katulang nagtuman sa iyang kabubuton. Kay kun di gani tagatuman maigsoon, di ko tadawaton sa umana. Ngadto sa gitagana ni Jesus igsoon, ingon diri, apan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Na unsa may gibuhat ni Abraham? Lisod ganing buhaton sa tawo. Anong moingon man kung lisod buhaton sa tawo, kanang paghala niyang kang Isaak, di na mabuhat nimo karon. Ayaw kong ing na magkekson na kuspino, mabuhat na nimo karon. Kung nakay anak imong patyon, imong ihalan, kaya kahanan nimo. Kiniingon masilang anak usab ni Abraham. Ipamatud-an bitaw sila ni Jesus. O tinuod ba kung kaliwat ni Abraham, nganong wala man lagi mo magbuhat sa gibuhat ni Abraham? Layo ram lagi tinuod. Ang daghang kay magistuhanan, Kristohano ko sister, Kristohano ko pastor, wow, pagkaninduta. Pero pag abot sa kailayan, nag-ulbura po ni baylihan, nag-ulbura po ni antukan, nag-ulbura po ni sabungan. Kusog pa kay mulayat ka sa dili mga ordinary. Grabe. Ingon diri maigsoon sa 40. Ang gibuhat ko lamang mao, tan-awa ra gud si Jesus. Unsa iyang gibuhat? 40. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungugikan sa Dios. Wow. Kung ikaw ug ako, kung ang imong gisulti sa imong isigataw, nadungog sa imong isigataw nga dili pinaagi sa Biblia, kung nakadungog kag dautan, budaot o kasuban. Kaya mo daot na doon dautan man, wala man nagbasis balang kasulatan. Kaya mo lagi kusog ka ing manguligtag sugilanon sa palibot nga wala nagbasis sa balang ang kasulatan. Muna kung ikaw o ako kulang yung kagpulong sa Ginoo, sige ra yung taon kagawat. Ug labaw sa tanan ang imong giuwat niya na dili biya. Ang ubang tao ikaw bay ginauwat anak pinangga. Klarohon nato na. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama niini si Abraham, tan-awa ra guna. Giing na sila kung kaliwat pa mong Abraham og si Abraham gipamatud-an nga nahimo siyang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa paghalad kang Isaak nga iyang anak gikan kang Sara. Unya kamo nganong naglumot-lumot mamon nako, nganong gusto mamong mapatay nako, nga ang akong gibuhat, ang akong giwali, mensahe mas Ginoo, dili man mensahe nako, nag-agad man ko sa desisyon sa akong amahan, nga nagpadala nako dinhi sa kalibutan. Wow! Juan 3:16, kay gigong mapag-ayo sa Dios ang tibok kalibutan, tungod ni ana iyang ipadala ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag kun dili makabatong hinuon sa kinabuhi way katapusan. Ang pangutana kung ang tao dili mo salig, ang pangutana kung ang tao dili mo tuo sa pulong sa Ginoo. Tawgon kaha siya mga alagad sa Ginoo. Dili, bisag dili pa mo answer ka dili yun na. Ingon si Jesus, kung anak pa mo ni Abraham, kung kaliwat pa mong Abraham, nganong naglumot-lumot pa mo, nganong gusto man ko ninyong patyon, nga ang akong giwali, dili man ang akong kaugalingon. Wow! Kami mga alagad sa Ginoo, dili ninyo angayang nga kasiluan. Kaya kung masilo mo, masakitan mo sa among giwali, mas labaw nga inyo gisakit ang Dios. Kaya ang among giwali din sa FM Radio, dili ang among kaugalingon nga minsay, kung dili minsay sa Dios, pinaagi sa balang kasulatan. Mao na tinuod. Ingon ang 42, si Jesus mitubag kanila, kung Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan ako sa Dios, o karon ako ani adini. Wow! Kung iya pa mo sa Dios, inyo unta akong higugmaon, kay ako gikan ako sa akong amahan, nga mao ang Dios. Wala ako mo ani sa kaugalingon kong pagbuot kung dili gipadala niya ako. Gipadala niya ako. Niingon si Jesus sa mga tao kaniadto,
Gipadala siya sa kalibutan aron pagluwas nimo o pagluwas nako. Wala si gipadala sa kalibutan aron himuon lamang basura. Si Jesus nagpamatuod siya nga ang amahan na niya. Pinaagi siya iyang mga pulong nga iyang diwali sa mga tao. Mao nga mga mensahidor, mga magwawali, mga pastor, mga pastora, pamatud nga naay Ginoo, naay mensahe sa Ginoo sa inyong kinabuhi, makita na mismo sa inyong personalidad. Ingon diri makaeksunan sa 43, nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Mao nay tinuod nga rason. Nganong ang tao maglagot kay dili lagi mo gusto mo dawat sa mensahe Ginoo kay magpabili rang mailalong sa bisyo. Kadaghan kay mga Kristohanon moingon lang ang okay ra maguna pastor. Ay ikaw ra ka okay ayaw ko wata imo ka balingon makaigsoon nga ikaw ra kaingon nga okay pero sa Biblia dili na okay. Kung Biblia imong basahan, kung Biblia imong basihan, kay ang Biblia mohatag nimo kagawasan. Wow. Ingon diri sa unahan 44, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Na klaro haraba na klaro haraba gyud. Og buot no. Og buot kamo nga mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan, mamumuno siya sukat pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapik. Atong ipadayon, wala gayud siya mudapik sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran na. Kay kung ang tao wala niya ang kamatuoran, mukontradik yun as Biblia, bisag kung saon pa. Mangisog yun na, makadungog kung masakit yung mga mensahe, gikan sa Biblia. Apan kung ikaw o ako, gusto makahibalos kamatuoran, maminaw ka. Labaw sa tanan, hinay-hinayon ni mong dawat ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y muhatag ni mong kadaugan. Timan ina ninyo, ibin ang inyong pamilya, malipay kung wala na mo'y bisyo. Ang tanan niyong kahago kanang inyong buhat sa inyong mga gamot, pamilyang mga anak, asawa o bana, maoy makabinipisyo. Dili ng bino, dili ng dagkong mga negosyante nga nagbaligya anak, dili ng mga dagkong mga factory. Hinumdumin ninyo maikson, cigarette smoking is dangerous to your health. Kanya sa may sabot na to anak in Binisaya. Ang sigarilyo makahatag o makadelikado sa inyong panlawas, maayong panlawas. Wala nag-ingon ang cigarette smoking is good to your health. Pero mao payubyopon. Hinay-hinay na itong ipatay na itong lawas. Hinay-hinay na itong dagdag na itong baga. O niya pasangin lang dahil ng tagapuyo. Maghukal na mo, moingon ay kibarang matingali ko anes mong silingan. Napoy silingan makadong bitaw sa kibarang biaganan. Kaya naglagot na nimo. Awa, nagipatay na hinuon nimo. Kinituo man kasugilano sa imo silingan kay gikarkahan sa pagkangawa po kay klaro. Kusong makamutuo-tuo, di. Kung magkasala ka sa makapaingon, kung ikaw mapatay, ikaw makapatay. Duhara pa na paingnan. Gatuo ka mga kaigsoon na gatuo ang tao makapatay. Malinawon na magkarag-karag na murang nagsikain. Bisan asa tago mo ingong murason pa na nga dili siya nakahimo. Bisag ang Diyos mismo gilimdan. Giingnan siya ni Jesus tanaw ra kus kain. Giingnan si Jesus, nadungog ko ang dugo ni Abel dito sa area nga diin imong gihimo. Giingnan pa niya Dios, magbalantay ba ko sa akong igsoon? Grabe. Tanawa na kung si Ibag si Adan pagpakasala, daghan na kaing rason gani si Adan. Giingnan siya sa Dios, Adan nga nung imo man gibuhat. Ay kini magong babae kay mong gihatag nako Ginoo. Ay ang Ginoo na unoy gipakasada. Unang daghan kay mga tao sa kalibutan, mga pastor may pagkasadon.
Mapurdoy aka, mapurdoy mo. Si pastor manggod, gawali manggod. Natanawar na. Ingon diri maigsoon, kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay baka kun man siya o ang amahan sa tanang mga bakat. Ayay. Kung ikaw mo angkon kang Kristohanon, unyang imong kinabuhi dili Kristohanon, nagsulti mo Tinoo dili, grabe hapon ninyong kabakakon man. Narohon ako nato. Hinumdumi ang Biblia punto por punto. Dili guni mo birik sa matagusan nato. Hinumdumi ang Biblia, ang pulong sa Ginoo hait pas espadang duay sulab. Asa po na makita, pastor. Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12. Muusisa, examine sa kinatibuk-an sa una-una sa kasing-kasing sa una-una sa tao. Maigok man yung taana. Ingon ang 45, dili ka mo mutuo kanako kay nagsulting man ako sa kamatuoran tanawa ra guna. Kasagaran nga dili mutuo, dili tuohan katong mag-discuss sa kamatuoran sama ni Jesus. Tanawa ra ko si Jesus, giingnan niya mga tao kani ato. Ganing clip, anak usab kamong anak ni Abraham. Giingnan din sila ni Jesus kung tinuod pa mong anak ni Abraham nganong naglungot-lungot mamon ako. Ganong gusto man ko ninyong patyon nga akong iwali gikan mas akong amahan na nagpadala ka nako. Unya si Abraham wala man nagbuhat sama sa inyong ibuhat. Natanawa ragon. Ningkilim sila munang dahas kalibutan daghang imuklim Kristohanon. Pero ang binuhatag batas sa kinaya dili Kristohanon, may pay dili mga Kristohanon, respetado pa. Wow. Mao pay hilasan hinoon. Ayaw mong ingon mga kaigsunan, makaingon mo nga niglaban ng ponis pastors, mga unbeliever. Wa ako mo laban. Unbelievers o dili unbelievers, Kristohanon man o dili Kristohanon, ikaw o ako, brothers and sisters in Christ, kung ikaw nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mahimo ra ba diin ang sisters and brothers kung pareha tag title? Dili na mo tinuod nga nagsuon. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon, Sir Marvin Puson from dapit diha sa Tupas, Manuyo, Negros Oriental ug sa tanan nga mga Puson family igsoon may buntag kanyang tanan. Ilabi na sa inyo ang mga imuhang mga ginikanan ug mga igsoon, Sir Puson Marvin. Tanawa ra gud si Jesus ingon diri, kinsa ba? Kinsa ba kaninyo ang makapamatuon nga nakasala ako? Wow. Tiingnan sila ni Jesus, kinsa ba kaninyo ang makapamatuon nga nakasala ako? Walay katingo sila oy. Ingon diri sa unahan, kay nagsulting man ako sa kamatuoran, nganong dili man kamo mutuo kanako. 47, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios, apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Klaro dili. Ang dili mamati, ibin gani mga Kristohanon, dili na anak sa Dios. Anak man sa dili, mingong gani kang dili na anak sa Dios, asa man ay anak, pastor? Anak sa yawa, asa man di ay? Ang taos kalibutan may sundo haraman, anak sa yawa o anak sa Dios. Munay klarohon na to. Kinsa katong mamati sa pulong sa Ginoo? Pinaagi sa Biblia, anak sa Dios. Apan kung dili mamati, anak sa yawa. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amen. Maayong buntag sa tanan ninyo, pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, pastor. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga pulong sa Ginoo, pastor. Una nga sugod na gyud ang regular nga simba sa igsuon ni Day Maring karon nga si Dong Mario Elhig. Kaya kung man nagkiklaro atong usang Domingo, kaya wala man kung ato maigsuon kauban sa itong mga kaubanan dire. Munang doon natin mga kauban karon nga ato ang mga assistant pastor, mga kaigsuonan nga kauban nato sa pagsugod mismo sa panimba diha sa panimalay ni Brother Mario Elhig. Wow. Na salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Day Maria, Day Maring ay mga wife, Brother Mario, Brother Raymond Candelario. Muna nga
nagkadaghan ang atong bulaton para si Maya sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon Sir Banggi, Puntaras, Pantaras. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pantaras family. O sa giingon ni Jesus, iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Tinuod maguna. Ang iya sa Dios mamati gyud niya sa mga minsay nga iya sa Dios. Dili ka mo mamati. Ningon diri. Apan kay dili man kamo mamati sa pulong sa Dios, dili kamo iya sa Dios. Wow. Ang mamati sa Dios katura pong iya sa Dios. O mamati siya sa mensahe sa Dios. Apan kung dili gani siya iya sa Dios, dili na mamati sa mensahe sa Dios. Ato na klarohon, ospon ako sa pagbasa. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Moingon ra gyud ang tao, murag sigapon pastor, moras gyapon, yang kinabuhi di moras gyapon. Ari ta sa gitawag og gugma. Kay atong gidiscuss og ang ato karon nga tema, kamatuoran og ang gugma. Dili tas gugma. Kung tinuod bagyo kang duna kay gugma, mao ni buhata. Ingon diri mga kaigsunan, unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5 ngadto sa unahan sa 13. Kay mahimo kitang mabakakon maigsuon kung nahigugma ta, unya wala na magkinabuhi pinaagi sa tinuod nga gugma, wala na to ni sa atong batasan. Ay nasamot na gyud mo atong impierno ani igsoon. Nag-iskot kini gugma, kay simpre gugma biya ang ato ang iskutan, kamatuoron ang gugma. Duha lang ka sitwasyon. Ang importante ikaw o ako makasabot sa pulong sa Ginoo. Kay magsige tagyaw-yaw mga kaigsunan nga wala gyud haom sa Biblia, wag gyud kuha mo na klaro. Ingon diri sa kapitulo 13 bersikulo 5 ngadto sa 13. Ato sa 13 gikan sa 5 na amoy Biblia. Ato ning basahon. Ang gugma mapailubon. Ayay. Introduction pa lamang, ang gugma mapailubon. Ikaw ug ako na kay pailo. Na kay pagpugong sa kaugalingon, di pa na ako ni basahon karon. Introduction pa lamang kung unsay kahimtang sa gugma, ang gugma mapailubon. Unang ikaw ug ako, kung magdali-dali ka, di ka magpaabot sa eksaktong panahon, magkabali-bali yun ta. Doon ay mga andoy mga butang. Bisag dili kaya sa iyang kapasidad. Halas sige, kog-kog. Kay layhan naging madatos kalibutan, bisag di pagin madato. Ang kadato mga gigsunan katong kontinto, nga unsay naa niya siyang kinabuhi, mao nay dato. Dili man na mogamit sa iyang kasing-kasing sa mga butang dinis kalibutan kung dili mo dawat man na siya sa tinud-anay nga kamatuoran. Ingon diri ang gugma mapailubon, mula hutay, dili kini masinahon, dili tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason, dili bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon, ang gugma dili madumtanon, ang gugma dili malibay sa dautan kundili sa kamatuoran. Wow. Ang gugma dili mawala ng kamatuoran. Ang gugma mapungkanon, ang gugma dili mamugos sa kaugalingon. Ang gugma magpaabot sa eksaktong panahon nga hatakan siya nga gikan sa Dios. Ingon sa unahan, ang gugma mupailog, mutuo, mulaom, o mulahutay gayon. Mangutan ko. Kung ang tao dili kalahutay dis pagpangalagad, wala niya ang tinuod nga gugmas Ginoo. Ingon ang 8, ang mga pagpadayag sa langit nung mensahe mulahutay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan, wala og ang kahibalo mahanaw, apan ang gugma dili gayon matapos. Wow. Ang gugma timani di yun na matapos. 9. Kay ang atong kaalam o ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit. Ingon ang 10, apan ang hingpit moabot na katong dili hingpit mawala. Ang hingpit moabot na. Sa tupa kung imo ng sabton ang hingpit magpabilin, apan ang dili hingpit mawagtang.
mawala. Kay lagi dili man hingpit. Wow! Nakuha ba nato ang gamay sa pingay? Ang hingpit ni ana kay magpabilin man niya, magpabilin man gyud siya. Sikat pa sa sinugdanan hangtod karon ug sa walay katapusan. Apan ang dili mahahingpit, mawagtang murag bulak. Mahanaw. Ano giingon si Brother Raybo kanila ro, tama pastor, importante kaayo ang gugma sa Ginoo. Tinuod yun na. Muna pinaka-importante. Ingon ang 11 sa bata pa ko ang akong sinultihan, pagbati o pag-una-una, binata mo ng binata ng mga tao, ginana mo ang Kristoano, niyawa na usap, binata na oy. Sige, nagkauwat siya kaugalingon mismo, niya patuohon pa ng ubang tao. Ano na yung mensahe si Sister Rodelin, Orok, Badoy, Amen, dinood yun na. Wat-watong maguning atong kaugalingon, Migsoon. Sige na tag-iuwat mismo ang atong kaugalingon, di tagabantay, kita resem na uwat. Kita sem na kantos. Mga bisyoso, gatuo mo mga kaigsunan mo ni nauwat, makauwat mo suban. Ikaw rin iuwatan na, oy. Negosyante rin ang dato, anak. Kita rin naginahinag nudnod, duslit ning ato ang simod, duslit ni atong baga, laya ni atong atay, pinaagis mga ilimnon nga maingon po mo Migson niya, kapas na hindi ka mainom. Yes, mainom magugo, pero tubig. O maganing tanang ilimnon Migson, imong di general pagsabot. Niya mo ingon magunantang insultador, niya hindi ka mainom, kana na yung tubig, nili na inom ni mo. Pilosopo ba? Pilosopo may klaro. Ingon diri mag-eksonan sa 12. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga mga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayon nato ang tanan ang nahibaluan ko. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang apan hingpit ra unya kini sama sa hingpit sa kahibalo sa Dios kabahin kanako. 13 last nga mga bersikulo akong ipabilin kaninyo. Ingon diri, busa kining tulo magpabilin. Ibutang sa inyong una-una akong ibilin ang tulo ka mga proseso diyas pagpangalagan sa Ginoo. 13 sa kapitulo unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Ingon diri, busa kining tulo magpabilin. Una, pagtuo. Ikaduha, paglaom. Ikatulo, gugma. Mangutana ko, hain man ang pinakabug-at aning tulo? Kanibang pagtuo, kinibang paglao, o kinibang gugma? Ingon diri sa unahan, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Wow, ikaw o ako kung adunay gugmas Ginoo. Ingon ang Juan 14:15 kung nahigugma kamukan ako, tumana ang akong mga sugo. Muhinungdan kining tanan nga naghiskot kabahin sa gugma, buhata o diha. Kung imo ning buhaton, matuod kang nahigugma sa Dios. Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, ibin ang imong kaaway, imo nang gigugma. To God be the glory, magampo tayo sa labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa lain o sa mga hugna sa pagkinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkikuban. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon. Bisan pa man sa tanan karon na naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon na nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ilabi na o Dios sa pag-flight karon sa akong wife ining mga adlaw uban siya makaubanan gikan sa buntag hangtod sa gabi o Dios. Bisan pa man dunay 50 ka mga OFW nga mo flight ining mga adlaw karon. Ipadala o Dios ay mong nilibuan ka mga anghel aron sa pagproteksyon, pagbantay, ibin sa ilang mata ko sa mga pamilya na habilin. Nga diin niya lang paghago sa laing mga nasod, hindi kini matawa. Iyahi o Dios, nga ilang nabilin sa ilang panimalay mahinanlokon kanimo. Ang tanan nilang paghago, ang tanan nilang pagkugi, ang tanan nilang mga sakripisyo, matugbangan usab ni ugan. Ang among kinabuhi mahinanlokon anak kanimo, ang among kinabuhi adunay tinud-anay nga gugma, pagtuman uyon gayon sa imong kabuoton.
Dalaygon ka o Dios ninitag na ulapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo bisan pa man nining mga dawa pirmirong fellowship o Dios sa panimalay ni Brother Mario Ilhig nga diin among pagahimo ang maong panagsimba nga diin house church sa maong dapit. Ikaw sa mga panalangin sa mga katawhan sa mga dapit nga diin sa tanan nga naminaw sa Sign FM nga diin ang imong mga pulong mga mensahe mo tuhog o muli pang kini sila makasingkasi una-unang sa labutan ang aron ang imong mga pulong mo'y mugiya ka na mo muhatag na mong kamatuoran nga diin muhatag na mong kagawasan nga dili kami mahimong binilanggo sa bisan unsang kalihukan nining kalibutan na amahan. Even o Diyos, sa tanang katawhan karon adunay mga problema sa mga balatian nga naa karon sila pisikal nga bahin. O aduna may mga upok sipon nila na trangkaso, bisan pa man arthritis, bisan pa man bitter toxic, buyag-buyag sa mga engkanto, mga dapot, mga bara. Ako kining gibalik ngadto sa kaaway, ako kining gi-cancelan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth. Ang kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausapan, labaw sa tanan ini mga takna karon aduna kami panahon ang matag usa ka namo budol sa balayng alampuanan. Lord, salamat o Dios tapos ka sa pagdaig pagpasalamat among iklim ang imong mga saan nga padayon kan magauban kanamo sa matag usa kanamo ka mga pamilya sa tanang kaigsunan dapit sa balok ug dapit sa palipigan ug dapit sa kapoy. I declare blessing sa matag usa ninyo ka makinabuhi. Labaw sa tanan karon nga nagawat sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, ibin sa laing mga nasod, mga OFW, ako mga pag-apo nga nakanay mo panaliti o kapigi ang ilang makina mo. Labaw sa tanan ini mga dawa karon sa ilang flight o Dios gikan sa airport sa Naiya going to Saudi Arabia. Bisan asa man sila o Dios padestino na ang ilang mga employer o Dios adunay gugmang pagigdain. Labaw sa tanan nga kanimo amahan. Dugog himaya nga naalangit kanimo ang tanan pinagi sa kalan ni Jesus. Ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Sa kikaingon ko na mga kaigsunan karong adlaw do na tay plan out gikan sa alas 8 ngadto sa hapon o ang mga FM radio sa FM radio karon dinhi mawala ang atong mga koneksyon. Nang ayaw lagi mo katingala labi na sa nagasunod sa programa sa Facebook Live sa social media maigsunan wala tay live karon saglit ang ato nga kurente base sa information gikan kayo sa Noriko to magahimo og pagka-brownout gikan sa buntag ngadto sa hapon. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon, ani anaw ang inyong ubos nga lagad, ubos nga sulugon, ubos nga igala sa kahina, Pastor Sapre Candelario, manamili sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagikapit sa balang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balaan. Gikan ang oras sa alas 6 na sa kabuntagon. Happy Sunday everyone. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi. Brother Raymond Candelario, amin pastor, o Ginoo pagpanalangin kaninyo sa inyong panimalay ug sa tanan atong igsoon sa pamilya ni Lagdo Premier Manokrani, pamilya ni Nathan, Nemo, Brother Raymond Candelario, Sister Maring, ug sa inyong duha ka mga anak, ug sa inyong apo, o sa pamilya ni Pipito, o sa pamilya ni Day Ilsing. O sa tanan diha atong mga kailagya sa dapit sa Cavite City. God bless you. O maibuta ka natong tanan sa tanan karon nga nag-share sa paunga programa sa samang tagna sa samang higayon ug mga adlaw maguban-uban ta. Although sa Miyerkules o Huwebes dili ko ninyo ikauban tungod kay aduna milakaw ni Pastor Gideon mga kaigsunan alang sa celebration do na tay invitation letter gikan sa ato kon nga general station manager nga pagpasalamat diya sa kansumandig sa Sign FM mga kaigsunan nga kanunay usab natong madungog diri sa panahon sa ilang pagpaambit mga DJ sa Sign FM, mga DJ lang DJ Mac, DJ Rail o sa DJ Lara, DJ Queenie o sa mga DJ diya sa Sign FM may buntag inyong tanan o sa kinabuhi usab ni Reverend Kim Ryan Makasaon aning umalabot nga Huwebes Pizza Tracy mga kaigsunan April Sabado man Putok laro ko mga kaigsunan ang invitation saglit sa Sabado man dahil mga kaigsunan putok laro ko mga kaigsunan itong Sabado atol kung Tracy atol din ang Sabado pwede lang kung absin na sa akong trabaho kung hatagan o panahon ang bulaton sa Ginoo kaya ang bulaton sa Ginoo mo na pinaka-importante dili na ito hatagan o tapong importansya ang kalihukan sa kalibutan mga trabaho na ito unahon na ito ang trabaho para sa Ginoo kaya ang Ginoo may mong supply kanito dalaygon ang Ginoo sa way katapusan
may buta ka na itong tanan o may pagpamahaw, may pagsikay-sikay. Iningatak na o dapat sa kabutagon. Happy Sunday! Bisag unsa ninyo nga mga title o simbahan nga inyo ang ipasilungan, dapat mo muhatag ka panahon ninyo. Dalaygon ang Ginoo o ay butag o gabay sa mga kapuso.